Sa pakigalayon sa Philippine Air Force, gipahapdan ni Governor Pam Barriquatro og family food packs ang mga evacuation center sa Camotes Islands, pinaagi sa pagsakay ni ining UH-1H helicopter. Sakay sa helikopter sa lungsod sa Puro sa Camotes, gisugat sa mga responder sa Cebu People's Action Center ang mga family food pack gikan sa Cebu Provincial Government. Ang family food pack gipang-apod-apod sa mga mulupyo sa isla nga grabing naapektuhan sa bagyong Tino. Ang family food pack adunay mga supply sa pagkaon aron makatabang-tabang sa matag pamilya sa ilang panginahanglan sa matag adlaw nga pagkaon. Sa ilang nadawat nga tabang, nalipay ang mga taga-Camotes sa mahigugmaon nga serbisyo ni Governor Pam Barriquatro. Ilang gikalipay ang bag-ong pamaagi sa serbisyo sa bag-ong administrasyon nga adunay paspas nga aksyon sa pagtabang sa mga Sugbuanon.